Sige. Kaway-kaway mo sa vlog. Kaway. Hello. Sabi mga brad, kung nakadres personal, di halos din nila makita yung makasugat tungod sa kakuan sa gabon ba. Nga ni kabugnaw dre basta lugdong ang panahon. Ano di ko makita? Layo kaayo sila pa bang. Oh my God, I cannot see because my eyeglasses. Hindi naman to kakita. Aga akong mata dahil Wala na mabuhay sa gawang pilok. Ito. woo! Iya oy. Imagine na kung sa dalan ha. Balik. Iya eh. Oh, nawala ang mountains. Nawala ang palibot. Sabi hadri mga brado, kung man mo doon na. Hindi kabayaran ng inyong experience. So, na makita mo naksuka ito mong sundan, no? Oh my God, kapalawa. Doon jungle, baby. Okay, ito. Okay ka, kita. Kita mo ni mo.
Balat di gandeng ko. Balat me. Malah taglag kayo ba? Ala kaya. Lo, suya ka doy. Wala din yun. Almost zero visibility na mga brad. Makita ang view kung nilipong tamo. Naman ay nasuga pa. Sila extra masuga pa. No? Oh, kailangan yung mga sugat mga brad. Oh, uli magsuga, di ka kita. Hindi na ko reklamo. Matulog kitag na ako pa. Hindi mo agad ni jacket ako ah. Welcome 2021. Ano dito? Kayo oh. Para na po yun doon, magkakuha yun lang. Busi ka na. Ayo, tingtog na po rin. Hindi may ngotog si Junior. Wala ang tapos dito. Wala na picture na to. Tara. Third kaayo. Na nakaglag niya ang bago. Kalsada pa Iha na rin mga brado. Ang ini nature. Sa panahon karon kay medyo anuan. After tingin mo pagnawa dun. Kaya ano yung kanang nahirap mo labang? Hindi kita ba? Pero sa layo raman din kayo di makita. wala hilaing. Oh, nabundon na. Lagi kita naon. Na may shape diyan ah. Ay noy. Lain na ay mura matagdi. Scary kay pa ko. Ano? Lolo. May hindi ako naka-jacket ako. Jacket pa. Ikaw. Bakit ako? Ito. Ha? Hindi ko magana. Ayaw na. Kan mungkin na ako. Wah, bukit pagod tau. Ay, ko naman yun na. Ay, badyan naman ako. Order rin, minurot ba't dyan ang alegria? Ano mo si Happy? Ayaw pa nga Ang mo. sama na pa. Andan. Ayun. Kung naibot na mo sa kanon. Mumot yung kanon na. Oh, di ka manay ka may trivia mga brad no? As in, Oh. dahon. Ano gusto ka ugat? Amaw daw, kaya ugat yung kanon. Ha? Tara! Oh na. Ha? Adi ya. Naglibog ko sa araw ba? Kailan mo nga doon sa pagong. Unsa magin ni yan eh. Para sa kinara ba? Ang ilabong araw ari po tumbok highway. Asa man ni Aro? Scammer.
Kaman tong signboard, oy. Sir, are ba ang kalanog? Thank you. Happy New Year. Oh, kasi magkaway na sa vlog. Charot. Sige. Kaway mo sa vlog. Kaway. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sige. Ay, sige man siya buwan. Bakit hindi siya mo? A few moments later. So mga brad, yan, abot na to sa Kalanog Falls. Naigamay nahitabo ng mga brad kay natumba dun yung motor. Da ambot na unsa to eh. Makita raman ninyo sa video. Kamalasa mga brad. Ang motor na na slide ba? Aw, kaya mang motor. Wagid gaming buwag sa motor di kuyog ming duha pagkatumba. Google. Pero kaloy sa Ginoo wala ray damage. Wala ra koy samad. Kay ilapok ang bugo doon, naligas raga mong motor ba. Ligid sa motor na. Pauban na lang ka sa motor kay mulak hawa ka. Basig mas dako pag damage. Kaloy sa Ginoo wala ra poy kuan damage na mo. Pag motor medyo naigas-gas gamay pero ana man dyan na part man na sa kinabuhi magmotor lang nga masimplang ta. Salamat naman nga medyo dili ra kayo dako ang damage. Yan ta diri sa Kalanog. O na atong opening sa 2021 nga laag. Hopefully makalaag matagdaghan nga lugar. Decide nga ning Kalanog kay actually wa din ta may plano mo lakaw. Ano na tamis balay ba? Pero kay duga namin nagsabot gud sa akong Paris ug sa iyang pagumangkon nga panglaag lagi mi di amo na lamang gidayon ni karon. Nung tanaw diri mga brad. Nay porosyon nga kita ka diha na. Nay porosyon da nga pwede ta mga ambak-ambak. So ana ta daw niya. So naog sa ko kay medyo dangog ni mga brad basig ako na boy malamba ni. Sige sige. So mao na ang spot mga brad sa Kalanog Falls. Mga brad. Ano ko yawan? Sus, magkulkulbaan mo gamay mga brad kay. Mga ito pagkalamba ng mga brad kay ahak pa yan eh. So mao din ang Kalanog Falls. ang view nindot kay mga brad. Unya ambak dito tapit at ambak dire. Para rin mga bata, pwede diha kay mapaura kana diha. Wala ko lang sa Paris yung kana. Kaya marga na mga brad, pero left hack na, nangihi din na. So, ligo-ligo sa midire. Diyan pa may dapit dire sa Mabaw, nga parte sa ilang kaliguanan, gani. Nya, humul sa mi kay hawa sa kulba. Matay, wadon may dungog ka mga brad. Kapila namin ang lambaning motor nga wadon. Kanang maghunong, kanang maghinay-dagan. Sus, wadon. Nya, dire. Mga brad, nindot dire manhe mo kay way bayad. So kung gusto mo ka ng ligo-ligo na uban ni pamilya nga makatipid mo, pwede mo dire kay wala ni bayad dire. Dito ra sa kana bayad mo nang gi-hire nga kuan, abangan nga life jacket o gatong parking fee ka 20. Ang life jacket 50. Pero way entrance, nindot ni way entrance. Kay punog mo daghan ang dayo dire, basin na ni entrance. So karon ato sang i-grab. Mo na among opening vlog sa 2021. Kanya medyo naidalang surte ba to o malas kay nga mo gyud. Kanya ato lang i-enjoy kay tagsara man ta magaligog yan eh. Pwede ko kay mo vlog pagka Pasko ug New Year kay wadid ko yung mga himo nga content. Unya, medyo na busy po may kay naigamay yung ipang luto nga kuan. Pang lutsibina o kuan. So karon nakanahon namin nga manglaag pang opening sa 2021 ba. So hopefully nga natay daghang mahimo nga mga content sa tuig nga 2021 to. Mga brad,
Kung na mo yung panahon ba, subscribe daw mo sa akong channel. Bitaw, support lang ko ta. Kaya kaniya to, travel vlogs niya. Nagplano po may nga may mga challenge nga content niya kuan kanang try na mo kung mga testing tag cooking ideas luto-luto ba. Inay ha. Aray. Sinilas na ako. Medyo liso din mga brad kay kusog ag suog ba kay ag hagbong sa tubig. Tanawa. Lingaw na diri kagari mo. Oh, wala kay gidod. Kay mapapicture lang ko siya mga brad niya. Ingon tiya. Videoan siya samtang naglakaw na. Oh, wala. Bola ka niyo. Kaya nag-video na. Sige. Kuan to din sa pang pamilya pod ba? Barkada, pamilya. Oh, na sila portion nga murag gamay pol-pol ko na hay langgi putang mga ali-ali ba ag tubig para mo laom-laom. Dayon dire. Napo dia o layer ba? Kaya dia ang layer o kani na po dito. Ya, ubos na dito. Pwede na ka mamakambak. Pero okay na po nga spot na may portion nga kani. Pwede mo dire. Makambak, pwede sa humul-humul mo dire. Dayon. So far okay ra ang ambience. Nature ta. Kani mga brad medyo laom ni dire. Nga karon kay ako may nagunit sa cellphone lagi. Di pa ko kaligo kay na agahong pares. Lingaw pa man siya. Ato sa lamang pasagdaan mga brad kapuyon ra man ni na. Kaway-kaway sa vlog. So tanawa. Lolo. Kita mau kanang butanding na sangat mga brad. Allah gud. Iya gud. Kusog din sulod. Nasulod. Lingaw ka sa mga brad. Malipay na lang po mga brad, makita ko kang pares lingaw ra po siya na. Kay next week taon na ni, duty na po sila silang trabaho. So balik na po sa stressful days. Ayan na. So before mo trabaho, before mo trabaho at least na sila yung mga relaxing moment, no. Nakainom ko. Na. So mga brad, gikan dahil sa amo, pamilya, Bradix TV. Mo greet mi ninyo nga og Happy New Year. Hay na, Happy New Year. Happy New Year! Oh. So wish na ulit yung mga brad nga nindot ang abli sa atong tuig 2021. Daghang blessings nga maabot o pagmalipayon ta kanunay. So ayun na pagdugay, subscribe na muna ako kaya ron mo naghanta diri. Nya mo lagi. Nya di pa may get over sa mga brad. Hey, daghan yung witness. Pagka daghan ang tao mga brad. Ako na bilis ko. So maligo no. Gibate sa kanyag. Ligo na dali. Sa pagligo nga na cellphone. So diha mga brad. Anak daw niya mga makambak mga bata. Hindi da mga brad lang muna medyo napikahabugan nagambakan ada nga man naligo muna siya brad na diha pa dito kaon pa more kani dito na sa mga igliguan ganina.
Ganda. Ayan, early. Titikan mo dong. Titikan mo. Oh, mabita. Ano yung pila? Nasawa ka tiwiting ba? Oh, may posing guys. Aguroy! Magana na lang ako. Ah, dito, nagdala ka kamera ba? Kung gusto mo mga brad na may mga suggestion diha, libre kayo mo comment sa akong comment section. Open ta dito sa mga kuan, suggestion ninyo. O kung sa inyong idea, angay na mong pwede namang buhaton para sa atong vlog. Tabangay ko ninyo na maka kuan og idea ba sa vlog. Gawa sa ng travel. Nya sunod kung kinsa tong gustong magpa shoutout, comment mo na nga video. Shoutout na masusunod na mong vlog. Meanwhile, Oh, no, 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 no.